Wasabi! Lami kayo! Lami tayo! Anong saya? Hey guys, ang abot nami guys sa among shop nga. Ay, nabuhi. Hey guys, ang abot nami gikan sa Korean store. So, atong ipakita kung usay among napalit. So, mao lagi akong giingon mga Korean food mostly mga Korean food ang ilang paninda. So kami guys kay mga aron di ko mi maignorante sa Korean food, mauna nga kami namalit mi kay aron pud mi maka-experience kung usay mga lasa sa Korean food. So mao ni guys, first nga akong introduce ninyo kung usay among napalit, mao ni ang carrot cake. So inig pangaon sad ni namo guys, amo sad ninyo introduce kung lamig ba. Next, cookie and almond cream. Ano siya? Cookies and cream. Sunod ang kining glow, cookie and cream almond. Lami kuno ni ingon si ang katong tindira. Lami kuno ni guys, ingon ang tindira mao di ijang first nga gi-approach sa mga bata kung kanang ija jung giunang introduce sa mga bata nga lami jud kuno ni. Lami jud ni ingon siya. Hinggamit kog kuno kay wa pa man ko katilaw. So unja na ko moingon nga lami jud kung ako makakauna. Okay, so na diri sa tote bag. 1. Kung sunod kanisad iya sad ning kuan introduce nga lami pud kuno ni sa mga bata. Kini lami ni sa mga bata light track kuno ang iyang pagka chocolate. We are using kuno kay wa pa man mi nakakaon. So unja ako moingon nga lami kung nakakaon nami. Tulo ka buki ang gipalit. Tiyan. Next, what is this? Wasabi almond. Wasabi? Kuya. Unsa ning wasabi? Wasabi. Wasabi almond. Mag-try sad mi kaon ing ani. Kay nga ali sa duol nako. Ngano man nga kini man imong gi-choose. Naka-heard na ba ka before? Oo, naka-heard na ko ani before. Naka-heard na ni nga unsa may lami. Kanang pero wa pa ko katilaw. Awa pa katalo. So introduce jud nato no kung kada kaon nato ato jung mag-video gajud ta, mag-vlog gajud ta kung unsay lami Ikaon ani. Ikaon. Ha? Ikaon, i-try ko. I-try na niya to be. Aw na man di puy. For the viewers. I try to eat this para ninyo guys kung unsa ang lasa sa unsa ni? Wasabi. Wasabi. Ako jud ni i-try ninyo guys. Para lamang gajud ninyo ako ning i-try ang wasabi pagkaon nga hilabihan kunong hanga. Ali kuya. My God, almonds jud. Ano ba yung tsura? Di ba? Kago sa. Ako try isa. Up. Hang. Hang pero lami. Try ko. Ay nga. Ang makita ang kasako. Hi. Hi. Hello. Nagpahidili-dili pa mi. Pero lami di ay. Lami man o. Lami kuya. Kana, tanaw mo rin. Ngiri kuya. Doon. Ajo ko nang ngiri sa kinailaw man. Ba pinaingon pagkaon ah. Di man hang kayo, murag hindi ko ramang ka. Sa imong dila? Di man. Hindi alang hanga. Lami guys. Wa ko ka sure kung nabay laing klase ang ani nga wasabi. Unsay color lain ani. Kuya, Kana naman. kanira lami guys. Di ka mahayan. Hanghang something basta lami. Natawi mo hang di lami di ay. Kaon na ninyo. Ato kay introducing isod sa tutin bag di na.
So, Ano yung kado? sige. Milk. Noodles. Tulog ka klase ng noodles. Asa na akong tuti ba? Ang sabi ng pangalan, ano eh? Yupoke. Rice cake. Duha, kaklase. Ang sama niya? Chopstick. Tagpila ni 5? Yung 5 sa? Ang chopstick. Balik siya. Ada po chopstick. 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 Nga. Stainless. Man. For me. Para sa ako. Yung kwan. Sunblock. 50. Ano deh? Nindot man. Musamot puti atong naong. Musamot ka puti atong naong ani guys. Magical. Oh, magical. Sunblock agad. Sinaw da dyan hong naong. Kaligog dagat. Katong usa kuan unsa no ito katong tag 600 kani ka 220 raman 220 daghan man pug sod guys di man pud ka mahayan pila man ni ka ml made in Korea jud oh kani unsa man Cookies and cream. Ano mo? Cookies and cream! Ihapo! Kami man yung mga Korean product. Same sila lang eh. Same sila lang, mga lami sila. I trying the carrot cake. Carrot cake. Ingon hang kaayo di mo. Wasabi! Dagang salamat sa pagtanaw ng lakaw na ang duha. Ako na nilinabirin. Kagitagaan ang ilang tatay. Usa ka katong karot nga. Kuan. Nangindot maghangnaw nga. Sorry, ang gibot na. Nangindot man. Ang gula mo kung na Korean o color. Okay sa itong taga-baybay nga gusto og Korean product ni ara sa syudad nato dinhi sa Baybay City Liti. Kay daghang kaayong mapilian ninyong mga produkto. Okay, bye. Okay guys, daghang salamat sa inyong pagtan-aw. See you on my next vlog. Bye-bye. Si wasabi sina. Ete. Sige again. Ete.